Hello guys! This is Ate Sor. Napakaroon na food para atong i-flex ang ato ang pinaka-trending karon nga gulay. Ang dried mixed fruits and veges. Tingnan nato ni guys kung tinuod ba jud ug unsay lasa sa dried. Wow. Tanawa. Ano siya? Dagway. Testing na to kung unsay lasa. This is okra. Tamis yun guys. Lamig kayo siya. Tamis nga danglog. Ha? Takang ngabil. Ang balog unsa ni? Te? Karen? Alin na good nak? Good siya. Kung siya mo order, gusto mo order. Nako. Kasi magkuha mo barato. This is dragon fruit. Nak! Karen! Alin na good nak? Testingin na good ni nak. Danglog kayong okra guys. Danglog siya. Tamis sa dragon fruit. Kaya siya. Nak! Kini eh. I don't know. Ni ubi. Ubi siguro ni siya. Ubig yun. This one is langka. Yes. Ang nangka napag ang baho, ma-feel ni mo sa imong ma-taste ni mo ang baho. Hindi ni mo siya masimhot pero ako na aday gamay mo. Pero malasahan ni mo, makuanan ni mo, ma-feel ni mo ang iyang humot po do. Bag na natin sa imong babak. Mama ko na mo ang baho. Laghan kay ubi guys. Tamis kayo ang nangka. This one is mushroom. Nak, tilawira ko ni nak. Karen. Mushroom. Good you guys. Okay kayo siya pang snack. Dili kayo mo hingaon og gulay. Dirita. Cucumber.
Ang dahan sa atong pack is ubi and patata. Tsaka tilaw ano yun. Gamay pa itong pero busog na ta. Good yun siya sa mga dili kayo nga gulay. Tama gini sa inyo. Pag dili niyo mapil ang gulay. Dito sa batong. Tamis-tamis naman siya. Ba't kining atsal, kamatis, I don't know, ano niya? Ang kabisado. Naman niya siya, 10 daw siya ka klase 1. 3, 4, 5,